tanan nga mga ni graduar. Live karon nga atong makauban ang atong CMU Alumni Association Incorporated President Dr. Maria Luz Soriano, and later atong makauban ang duha nato ka mga guest speakers from the Bureau of Fire Protection as our resource speaker or speakers sa ato ang programa nga CMU Alumni karon. Ma'am Luting, known gid ni siya nga gitawag og Ma'am Luting. Imo sa nga shout out. Greetings. Okay, greetings para sa mga alumni sa Central Mindanao University. Correct. Kaning comment, kaning term nga alumni sa CMU na broaden na ni siya kay nag-include na sa katong mga graduates sa non-degree courses, which means included na ang mga special course on dairy production and even an NC2 sa home economics. Wow. No? So daghan na tang miyembro dahil karon sa alumni, no? So, napay high school, syempre. Yes, high school, and then sila, no? College graduates, and postgraduate, kaning MS o PhD. Sige, so hello sa inyong tanan. Hello ninyong tanan diha. So I hope nga daghan mong naminaw karon. Oo. Og maikag mong paminaw og mo-nominate. Yes. Sa kinsay inyong nakita nga mga nag-excel sa ilang field of expertise nga alumni sa CMU. Yes, kadaghan batag mga awards nga naka-line up. And magpa-shout out ra ba ang atong mga fellow trustees? Okay. Hello. So, hello. Mao ni ang mga bag-ong set of officers sa CMU Alumni Association Incorporated. Yes. Ang presidente kining istorya si Maria Luz Soriano, ang Vice President si Herson Simborio, Secretary si Emmanuel Llanyo, Treasurer John Paul Adorable, ang Auditor si Roger Tan, John Paul ba or Paul Joseph? Paul Joseph, whatever. Paul Joseph Adorable de ay. Ang PIO, walay lain kung dili si LG, Iman Aninayon, ang miyembro sa Board of Trustees, Luella Cabahog, Calixto Daquiado, og si Roy Agbayane. Okay, so kani nga mga personalities. Mao ni ang mga lumilihok sa atong mga activities para sa atong alumni karon nga tuiga. Yes, og if ever nga namoy mga pangutana, duula lang na nga mga personahe nga gi-mention sa ato ang speaker karon, no, para nga automatic matubag ang inyong mga pangutana. Yes. Oo, kabahin sa atong mga activities. Dayon di ay ang atong opisina, ang official nato nga office is actually located sa Fulbright Garden. Diri sulod sa CMU campus. Yes, and we just had our meeting, di ba, ganinang morning until this afternoon. Daghan tag mga ginapang meetingan every time nga natay mga special meetings, atong regular meetings. So diri na ta sa ato ang kuan di ay pinaka-importante nga announcement. Yes. Ang ato ang opening sa call for nominations. Yes, call for nominations for the CMU Alumni Awards. Yes. So basi mangutana mo kinsa man ni sila. Ang katong graduates sa 1976 mao ni atong Golden Jubilarians. Ang 2001 mao ni ang mga Silver Jubilarians ug naaputay sa open category. Another question might be or will be, unsa man dinhi nga mga awards? Naatay public service, entrepreneurship, education, research and development, extension and community development, culture, arts and sports. Mao na ang unom ka categories nga pwede ninyo i-nominate ang inyong kauban nga alumnus. Yes. So basi mangutana sila unsaon pag-nominate? Ang maka-nominate ang alumnus pod sa CMU. Dayon later on magpost ta og QR code diin pwede mo log in through the QR code or moadto lang jud mo sa office sa sa Fulbright para
post mo sa inyong nominees. nomination. By the way, i-post man pud ni siya sa CMU, Central Mindanao University nga official Facebook page. Yes. Ma'am Luting, no? And at the same time, i-post pud nato ni ang atong official Facebook page sa CMU Alumni is CMU Alumni. O, dili gid siya lisod. CMU Alumni only. Sige. So, next is, di ba nato'y bag-o tuod nga gi-open nga category? Katubitang, wala pa to siya na consider? Wala pa. So, maghimo pa taog ka ng kuha na to, mechanics, criteria for the, ang duha magud nga nadugang kay alumni nga employee sa CMU o social media influencer. Maringon na. Kay daghan na magutag mga influencer nga mga graduate sa CMU nga Yes. tag milyones na ang mga followers. So ato po na silang pasidunggan para nga lahi ra magud nang naapod tay ko kana bang social media influencer Yes, during yes. the award kay awarding kay kanang daghan makaila, so mas makuan pod, ma-promote pod ang atong CMU Alumni Homecoming. Exacto. Apil ang CMU mismo. Correct. Nga daghan na batag mga alumni nga mga vloggers kay nagmahal na magud ang economy, so mag-vlogger na lang daw ta. Yeah. Samot na karon nga nagmahal ang diesel. Nagmahal na tanan. Oh my God. But anyway, wala gyapon tay choice kay magpatubil man gyud gihapon ta. Correct. Oo, so bahalag nagmahal na silang tanan din ha. Magpatubil ra gihapon ta. Kay di man ta kalarga. Sige, sumo ka na siya. Ang detalye ni Ana, Ma'am Luting, will be posted again sa CMU Alumni, that's the Facebook page, and Yes. Central Mindanao University. Yes. That will be posted on Next week. next week hopefully, and that would be a midterm week pod. Yeah. Dungan sa midterm week. Ang deadline, The deadline is April 30, 2026. Para sa Okay. nominations. all right. Sige, so alas 3:15 na. This is a very short nga interview because our Bureau of Fire Protection personnel are already here. So we will pause for a break. After this one, ato nang makauban ang mga personahe sa Bureau of Fire Protection para nga i-tackle ang kabahin sa fire prevention nga mga impormasyon. Sige, so mubalik ta human niini. Again, kauban nato ang atong CMU Alumni Association President Dr. Maria Luz Soriano.